happy and prosperous, productive, prosperous New Year with Mayor Clarence Oy. Yes! Kada. Cheers! Kamusta na nag-inom ha? Una sabi. Katulad natin yan, mga Mayor. Oh, Vice. Agay. Cheers! Sige. Cheers! Cheers! And table. Prosperous New Year! Prosperous New Year with Mayor Clarence Oy. Orange lagi. Sagol goldfish. Tilapia? Tilapia nga orange? Umuna mo na palit sa Boss, sashimi lagi. Karpa man siguro ni. Sagol karpa lagi na. Sashimi nga tilapia boss. Tinud na. bago na breeding karon sa gihatag sa BFAR. Pero amo nang gipalit sa Dami ilaw. lagi kayo ilang tilapia diri. Lapu-lapu man lagi. Mura gi-crossbreed man siguro niyo ang tilapia o lapu-lapu. Mura gid og lapot kung imong kaunon mura gid siya og kuan. Walay lang sa. Unsa gali nang isa sa tubig yo kanang sapa. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa Laing Vlog. Oras, it's 9:46. Padulong ko karon sa City Hall. By the way, shout out sa tanan mga negosyante karon. Mo sa ning bogi din sa negosyante, mga in fairness sa mga tag-iya sa negosyo. Kuan gyud sila kanang grabe ka na from Christmas gasto para sa mga bonuses sa mga pa-Christmas party, tapos pagka January dayon renewal na pod na sa mga business permit. So mo na ang pangutana dia gasto na sad ang LGU Cagayan de Oro karon medyo nag-slash og mga budget. Usa sa mga naslasan og budget kami mga konsehal. O kato paging nga budget di mi nagkuha sa among mga GO. So mag-eskwela na sad miana kung sao na. So mo na gimong rason karon nga medyo slash gid ang mga budgeting karon. Duha ra daw ang option na mangayo kang vice mayor o mangayo pa kang mayor. Kana kung lakas ta. So diyan na dayon ma-involve ang politics mga igala. Siyempre tanaw na to karon ang dagan. So kaning nag-drive ani karon nako nagbabadya ni siya. Wa siya kabalo kung napawin siya swindor wa. Mawaya po ko siyang asawa ni. Bukod din na nakapait kung naka sa LGU tapos dili ka regular, nakabase lang ka kung depende lang ka kung kang kinsa kang administrasyon mo nang ikaw paabot sa panahon sa eleksyon makigbangi gyud ka, makig-away gyud ka nga mudaw kay mo kandidato kay pasabot ana kung mapildi ang imong kandidato wala sa kay trabaho. So mo na tama na siya. Whether you like it or not, bisag mo yung ka nga dapat trabahante ka City Hall, dapat dili ka bias, that's impossible. Kay at the end of the day nganong nakatrabaho ka diya sa City Hall tungod anang kandidato nga imong suportahan mo lang gibutang ka diya. So mo nang nagi makipaglumba buhat og mga fake accounts, lumba og binumbahay sa kuan sa Facebook kay kung dili mo daw imong kuan o daw ang imong kandidato, meaning delikado pud imong trabaho mo nang ingana pud na. Now you know. Ana ba? Welcome to City Hall, baby. Nana si Vice, basta nanay sila, mana sila. Christmas pa sa opisina ni Vice. Happy New Year. Kuha na akong pasalubong. Kuha na akong pasalubong. Di mo? Pasalubong. Smile. Bawal ang dili guwapa sa opisina ni Vice, bawal. Ana. Tara, sige. Happy New Year. Hi, Vice. Happy New Year. Bagets ko. Globe. Nakatulag Cebu, nagbinatan unog atay. Saan ka na? Dire, mo ni mga staff ni Vice.
Mga batanon tanan ha. Bawal diri ang may arthritis. Bawal. So puros mga batanon tanan. Mo nay sikreto diha. Ibais mo niyang gabaton. May mga concerns na diri, mapay nagulat dito. Ginatubang gina ni Vice Mayor. Brad, mga batanon gyapon diri mga igala. Yo, what's up, brother? So balik ano na sila, balik trabaho na work mode na tanan. Ako mo pa akong pagbalik sa City Hall. Alright, nakasulod ako sa opisina ni Vice kay kaganina taon, nangatubang taon siya sa iyahang kuan. Mga concerns kaganina. So iya tong gipangatubang. Welcome back, Vice. Welcome! Happy New Year! 23. Happy New Year! Back to work! Kumana! Mura man og kanang mura mag ni uyon kay kasi mong bakasyon, mura mag ni kuan nga. Murag na nambok. Ha? Murag na nambok. So si Vice nagbakasyon siya sa Cebu, pero di lang to day kanaingon nga bakasyon lang nga bakasyon. Unsa galing to? Ang ako is giplastada na kong anak na mag-college naman, mag-face to face na. Kaya isip ko sa kainahan, unahon din nato ang atong anak na maplastada. Dili more ko sa bakasyon, it's more sa akong banding sa akong anak. Kaya ini college, ako na lang po, sila magpadayon. Pagtuon, so ihilo na nato. So nangita ka og sa man iyang boarding house, iyang balay nga puyan ito? Yan, akong himuan og kanang mga kinanglanon nga makompleto sa mga ko kay January 18 magklase na biya tanan. Grabe si Vice, no? Hands-on kay ka, Vice. Muna akong usa sa ulay Charney, usa sa akong ganang kay ko na kong inahan ako kay mo siya kung gusto ba i-apply na ko sa akong anak ba nga mga anak, mga utukan pa, lagi po yung values, ganahan mo uli, muna ko nabantayan siya mga anak, tapos humble kayo ta mga bright pag yun, tama ba ka na? Anak gid ka na kay ngano, ato man gitutukan girl. Pagtutukan nimo yung anak, gikas gamay pa, hantod nga mo dako. Unya tudluan nimo siya sa values, importante nga values para nako. Honesty, generosity, maluoy ka. Kung naay mga tao nga naglison, mga bata naglison. Dayon kining humility, humble ka kanunay. Bisan pa kung sa imong nakabot, sa imong kinabuhi, humble ka. Kinahanglan nga mo ang ako mga anak, ako gyud na. Kung nakita ka sa akong post, gipakaon ako karinderya. Oh, kaya nga gusto ko makita nila ang kalisdanan, gusto ko mamikig-mingle sila sa mga tao nga driver, nasa sapian, nasa sapian. So, sila mismo, kay tama maguna, ako umuto ko ana nga, sometimes, lahi ra gitong tudlo nga kanang by words, kaysa katong tudlo gyud nga by experience. correct. Di ba? Tama? Correct. Kaya in fact, ako man na sila ipastorya sa mga driver, sa mga helper. Ang respeto kanunay, kuya, ate, salamat. Mo gina kanunay ato itudlo sa itong anak para inigdanasan sila yung pamilya, maugyapon nila itudlo sa ilang mga anak. Yan, muna akong gusto nga makuan po sa akong mga anak. Kani pag yun, miski ako na shock. Natingala ko, pagtanaw na ako sa LOL, kita mo lang sa LOL. Tingala ko, na yung nag-champion sa koral. Tatingala ko yung ko nga, alam mo, parehag dagway sa anak ni Baiso. O nakurat ko. Iya magiging anak. On the second day of Christmas, my true love gave to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me 3 fine chickens, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. No? So, na-champion bagid sila to? Kumusta, Vice? Champion sila atong LOL mo to silang a cappella. Member sila sa Ateneo de Manila, a cappella. So, ako gali mismo, wala ko gatuo, kaya akong kanta-kanta, kanta-kanta, ako bisa sa barangay eleksyon, bisa kasa ko kanta-kanta. Wala ko kay balungan, ako yung anak, nanggasunod po ng kanta-kanta. God. Lipay ta, lahi lang itong iya, ako pangmasa lang. Malipay yung tan, atong anak, nilaluga academics, na mutampo po siya, na makarelax siya. Okay, ang pagtuon, ganun na stressful mo. So, ngita kag paagi nga, mo relax po kag kamay, mo nang pagkanta. So, dapat balance ba na, Vice? Kailangan mo apin sila na dapat ang grado di po makuan. Mo na akong gusto nga, kinalang balanse. Ang kinabuhi, balanse yun. Dili na lang permito tuon nagyo panahon para ma-enjoy po ka. Unsa ba yung mga plano o kung sabay padayon pagyapon ni Vice Mayor para karon 2023? Padayon man ta, unsay nasugdan nato programa ato ipadayon, no? Gawas lugar suportahan nato, unsay kaayuhan dinhi sa lakang sa atong mayor sa Dakbayan ato suportahan. Unsay kaayuhan para sa katawhan, padayon panghatag nato
nato kung sa atong tabang nga mahatag sa atong katawhan, atong mga balaod nun para sa mga negosyante, ang ato usang pagtutok sa kada pamilya sa ilang mga kinanglanon. Importante kaayo ka na. Ito na lang last, siyempre last year isuportahan na to ang mga project o mga plano ni Mayor Clarix Uy. So padayon pagyapon ang atong pagsuporta. Suportado na ko ang mga proyekto, mga kaayuhan nga gihimo sa atong mayor, Halangdong Mayor Clarix Uy, para ang atong dakbayan mulambo para matabangan usab nato atong mga katawan. Prioridad kanunay ang atong katawhan nga atong matabangan uban sa atong Halangdong nga Mayor, uban sa 20th City Council, atong mga councilors, kita magpadayon sa pagserbisyo sa dakbayan sa Cagayan. Diri sa opisina ni Vice, na sila ritual diri nga pag may mag-birthday, pakantahan gyud og happy birthday. Grabe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gihatag siyang boyfriend. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ganahan ko diri opisina hada na ice cream na ipakik. Vice, na pa ba'y bakante nga lamisa diri, Vice? Na pa ba'y bakante? Kanang pwede ko mulingkod, Vice? Ama ko? Ha? Totoo nga. Berdelikado kung doon sa portahan, Vice. Asa, na si Attorney James Judith. Asa dito padulong ka rin, Brad? Sa buhatan ni Mayor Rolando Clarix. Ang pamatahan na makasulod ba tani? Kay BC ba? Definitely. Oh, makasulod ta, bahalag busy, kinaman na busy. Oh, nakaroon. Makisakay yung tasakyanan ni Vice. Happy New Year! Dok! Sa kanya, Brian. Ready, paggamit ba? Murag di tayo paggamit, ani. Dili pa di mabuak. Brina. Brina na. Okay. Nami diri sa opisina ni Mayor. Brina. Mayor, Happy New Year! Pero love naman ka. Muna Judith James! Cheers ata, cheers. Cheers. Sa may gunner sa puno mga wine manggod na dili na. Cheers ha. Cheers to Happy and prosperous. Productive, prosperous New Year with Mayor Clarix Uy. Yes! Kana. Cheers. Kamusta na nag-inom ha? Una sabi. Katuloy natin yan, Mayor. Oh, Vice. Agay. Cheers! Sige. Cheers! Cheers! Prosperous New Year! Prosperous New Year with Mayor Clarix Uy. Salamat ko sa City Council nga the time nga nanawag ko og special session, at least naa sila. Yes. Siyempre! Naa at the same time approval yun. Ready gid me. sa special kato SRI o kato sa itong ikaduha. Oh, yeah. Ato na bahaan. Calamity, yes. Gusto niya 3 million? Ako sugi na ako 2 million na 3 million, pero ingon nila naman daw puno ikap. Kulmal na siya. Pasip-sip sa kagay, pasip-sip sa kagay. Pasip-sip sa kagay. Abogado yun. Dili man pwede turni 2 million na maginangkap ni Mayor. Medyo sip-sip sa dito nga part, Mayor. Dili sa amount ang importante. Ang kasingkas. Ang pagbuhat o ang pagbati sa pagkaba sa ating mga kaigsoon. Hindi ko ako po ng Mayor. Ko nga 2 million. SS. Ano siya? Sandagoy, SS. Dili ba gwapo kayo kaya ato man nagsilingan. Kauban naman nagyapon na to. Pagtaba. Correct. Sa palaguan, sa pagservisyo, pag-alagad sa katawan o Ayan. paglambo sa atong dakbayan. Correct! Ito
Mexican, murag mga Mexicano. Okay, baklay na may pabalik sa among mga opisina. Sa manami sa among sa City Hall na kuan. Manami sa among kuan pagbisita ni Mayor. Ang amo lang siyempre New Year man. Cheers. Okay. We're good. Pero wa pa man akong adlaw, oras alas 3:30 ato sa Dansulihon. Kinatay bisitahan dito atong mga kauban, atong mga friends. Let's go. Orange lagi. Sagol goldfish. Tilapia? Tilapia nga orange? Umuna mo na palit sa Boss, sashimi lagi. Karpa man siguro ni. Sagol karpa lagi na. Sashimi nga tilapia boss. Pinod na. bago na breeding karon sa gihatag sa BFAR. Pero amo nang gipalit sa ilaw. Lapu-lapu man lagi. Mura gi-crossbreed man siguro niyo ang tilapia o lapu-lapu. Mura gid og lapo kung imong kaunon mura gid siya og kuan. Walay lang sa. Unsa gali nang isda sa tubig yo kanang sapa o karpa. Uy, Mahilig man ka luto boss. Tilawi ni boss. bago lang ko nag-video na ako nga nagpirito kong tilapia. Ato tilapia na itom. Kana. Oh, mo galing. Kana pwede kilawon, pwede tula. Mura maginiog kuan. Uy, Sige san. Mo goldfish. mura mag-goldfish, mura mag-karpa. Naka dili gid tilapia ka. Pero tilapia bitaw gini. Tilapia na. Ang kuan Oh my God. sa gabri dito sa ilita. Nadaw gina sa strain sa kuan kanang koy. Koy no? Murag koy tanaw no? Posible day. Ang uban day gakoy pero tilapia day na. Ay, nako karon diri sa Dansulihon. Uban nato mga amigo nato diri tanan no? Nindot kay among meeting. Di wa na nako gi-video ang among meeting kay secret. Secret. So gwapo. So natay pwede buhaton din nga livelihood. O uban pang mga kalambuan diri kung asa diri po nabutang ang Nahilaran. Highest mountain peak sa Cagayan de Oro, di ba? O sa mong istoryahan, secret na lang na. Mubalik ko diri kaya akong videohan ang ilahang ginambog nga tilapia pero mura og koy pag sure galing mo diya. Ang ako nandang nga tilapia itom. Pero ang iyang ipakita sa iyang cellphone nay color nga mura og koy. Lami na lami, di ko mo too. Pero for the meantime, biko lang sa ilang gipa. Patilaw sa akong alami kayo. Talain ilang biko kay makaistorya sa. Makalibak og politisyan ni. So man nga biko. Shh, off, secret. Tana sila lemon diri. Pirting dako di na ko ipakita sa akong asawa. Kaya mo yun na ba ng asawa nga may pang lemon, dako. Okay. Ha? So secret. Atangin ninyo na sa akong pagbalik. Mabalik ko diri No problem. Okay. Schedule. Larga, schedule na to. Pero secret lang sa. Okay, mora to, bye.